Patay ang usa ka lalaki atol sa pagresponde sa kapulisan kalabot indiscriminate firing sa General Santos City nga misangpot sa Pinusilay. Apan patay sab ang usa ka 12 anyos nga batang babae human na damay sa insidente. Kabanay sa bata, gikwestiyon ang operasyon sa PNP. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. May bata, sir! Sir, may bata! Sir, may bata, sir! Natulog, sir! Sir, tama na, sir! Walay puwas sa paghatag og warning niini mga residente sa usa ka pulis nga dunay gipabuthan og pusil sa usa ka pribadong balay sa Purok Pandian sa Barangay Labangal sa General Santos City pasado alas 11 Sabado sa buntag. Apan daw wala kini gipaminaw sa pulis, lakip na ang lain pang miduol nga kaubanan nga PNP personnel human duna matud pay gipuntiryang sospek. Gani duna pay lain mga buto-buto sa armas ang madungog. Hangtod nga naundang kini human na igo na kuno ang sospek. Patay na? Anong isulod pa man sa diri? Sa pagsuta, dead on the spot ang 42 anyos nga lalaking sospek nga usa ka mekaniko. Sumala pa, gigukod kini sa miresponding pulis human misibat gumikan sa reklamong nagpabuto kuno kini og armas. Nasuko kini tungod matud pa sa problema sa pamilya. Ewan ko nagpaputok pa daw. Pero hindi doon sa lalaki nagpaano kay nagano lang doon sa lupa. Apan human sa operasyon, diyang gisuta sa mga residente ang kahimtang sa lugar. Napalgang nagbuyod na sa ilalom sa katre ang usa ka 12 anyos nga batang babae kinsa grade 4 pupil human naigo sa milusot nga bala sa pusil. Gituho ang gikan daw kini sa caliber 45 nga pusil sa sospek. Maigo na ako nga po sa ulo. Sa ulo. Nya nilapos diri sa liyod, sir. Yang gigukos ang kaning mga bataa. Yang gianaw. Anak. Diri para masipti ta diri sa ilawom sa Katrina. Gidala pa ang bata sa ospital apan nakabsan gyapon kini sa kinabuhi samtang ginatambalan. Hustisya ang gipangayo karon sa kabanay sa batang nadamay lang. Gikonsidera sab kining bayani sa iyang pamilya nga misalba sa iyang upat ka igsuon ug igagaw nga naa sa ilalom sa katre. Dili jud madawat ang among pagkamatay sa akong apo, sir. Tungod sa hitabo, gikwestiyon sa kabanay ang maong operasyon sa PNP. Di ba ang police to serve, to protect, di ba? So dapat pag ingon pa lang namo nga naay bata, dili unta sila magpabutugod kay para makadagan sa layo ang kuan ang suspect. Matud sa PNP, gihimo lang kuno nila ang tanan alang sa kaluwasan sa mga residente nga anaa sa lugar. Sir, bata, sir! We will conduct investigation pa if the police personnel exerted due diligence in trying to secure everybody doon because unfortunately residential area kasi ito. Hinuon padayon pa ang investigasyon kung doon nagyud kalapasan ng PNP sa maong hitabo. We will review our existing protocols sa ingana kung that is why higher headquarters conducting transparent investigation so kung na may shortcomings dire even ako as the station commander kung na may fault dire we will suffer the consequences kung unsay mas sanction na Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.